Ngada ako kumpadre nga kinato sa Zaldy. Shout out to Sir Marlon Andres. Request to Sir Roger at Ma'am Sheila Betko. Maski harayuan Mamiya diri lang kinaasi. Misan kunohin kahit law diri lang kinaasi. At ako naman kumare nakusahan la permi. Shout out sa mga taga-Kagamutan, Gamay, Northern Samar. From Sir Benny. Naabot na ang gabi, may lamok nga nasukli. Hinahapunan si kumarehan, lamok nga salbahe. Oy! May lamok, may lamok, may lamok, may lamok. Mga misisang pag-ikmat kamuhan lamok. May lamok, may lamok, may lamok. Mga misisanglit, pag-ikmat kamusan namok. May lamok, kumari may lamok. Bangin naman yan, nagabi may lamok. Happy birthday, Miss Claire. Yes, happy birthday po sa lahat ng may birthday ngayon. Especially po sa ating sponsor, Sir Al Laurel. Corbiner Street, Quiapo, Manila, Era Martial Art. Shout out Herelia and Xavier family sa Marinduque. Sa unang nga panahon, ang isda nagmalipayon. Nagtukod hirahin sisyon, ang pagkuyag irabubuhaton. An pating iragin umrahan, kamayurhan kaisdaan. Kung diri dira pagsundon, kan pating sisibaron. Sa una nga panahon, an isda nagmalipayon. Nagtukod dirahin sisyon, an pagkuyag irabubuhaton. An pating iragin umrahan, nga mayurhan kaisdaan. Kung diri nira pagsundon, kan pating sisibaron. Ah, yeah! Yes. Shout out sa ating 117. Yes, and once again, happy birthday kay Sir Al Laurel. Happiest birthday to you, sir! Shout out kay Father from Las Piñas City, Tipasi family. Aba daw pagkadistoso, an para inom nga tao, labi na daw kung nagkadistoso.
matitirog ang nga tanan na andam ang tawon. Ang marasa nga igsumsum marapati kaagam, mapaabog kalapion maupay nga berikis. Labi na daw kung may ada tambalahin nga kilawon, amon ang maupay nga pag-inom. Aha! Shout out kay Dado Orgasan, Idaha Kagamutan, Gamay, Northern Samar. Yeah! Shout out sa ating mga viewers namin. Shout out dyan! Shout out kay Romalots from Angeles City, Pampanga. Shout out kay Aristotle sa Baza. Ada na ang makonsuelo kung malipong na ang ulo, may in-English pa nga duro, kinastila inagalog na babaro. Shout out to Ang marasa Mama nga Rose iksumsum Lowry. marapati makaabog, mapaabog kalapiun maupay nga beriki. Labi na daw kung may ada ang banlahin nga kilawon, amon ang maupay nga pag-inom. Amon ang maupay nga pag-inom. Yeah! Yes, shout out Ma'am Lina Imnas. Shout out kay Sir Pio Mores. Yeah! Hey Sir Pio Mores, shout out! Shout out kay Ma'am Jean Herrera, Ma'am Cristina Metzin, Ma'am Scarlett Fox, and Sir Angel Rose Reyes. Yes, shout out sa Moto Best! Quiapo, Manila! Ahay, ang libang ba? Oh yeah! Kung ikaw ang lumupad, bantayisin maupay, ano sala nga bukan. Bangit kung sa Shout out to Sir Edwin Laure. mula hingalimtahan, kairuman ni gumamila, san iya kamutangan. Ahay, ang ibang ba? Kung ikaw ang lumupad, pantayisin maupay, ang sala nga bukan. Bangin kung sa urhi, di mula hingalintan, kairuman ni gumamila, Mga bulag to, Ma'am san Lina. iyang kamutangan. Yes, shout out sa Sanjo Nazaro, Tuda, San Jose, Northern Samar. Oh yeah. Shout out mga idol from Bahrain, dito Isbonga. Shout out kay Eliseo Berdin, mga tricycle driver ng Bagakay Albay. Yeah, shout out sa mga taga San Jose, mga Asilguera family. Ahay, ang libang ba? Shout From out Moto to Best. Dun Jimalen ikaw ang Laktawan. lumupad, Thank you so much, ma'am. pantayisin maupay, Shout out from South ang sala nga Korea. bukan. Bangit kung sa urhi, Hello, Sir di Ray mula Abaya. hingalimtahan, kairuman ni gumamila, Hello, Sir Edwin sa Laure. iyang kamutangan. Kairuman ni gumamila, san iyang kamutangan. Yeah. Shout out kay Budoy Palaboy Mix TV. Oh yeah! Shout out sa mga taga Victoria, Northern Samar. Victoria, shout out! Shout out kay Maricel Anak ko Felizado. lang pagtalinguha, Shout out to Sir Peter paghimong hinduya. Impalmado and Sir Joey Tano. Kay basi ko ikabyo, ang akon kapaglan. Shout out to Kuya Dinggoy. Si ikaw nakiluhod, napugtul ang mga bahayan. Diri ko pagbabasulan, ang akong gugma may bugat man. Happy birthday CJ Anak ko and Chan lang Chan. pagtalinguha, paghimo
basi ko igabyo an akon kapaglaran. Si ikaw nakilung, napuktol ang mga bahayan, diri ko pagbabasulan ang akon gugma may bugat man. Bisan pa mabari duha nga parang angan ahay, di ka man sa nigugma iday, indik san lumalabay. Bisan pa mabari malupok anak dugan, diri ko pagbabasulan ang akong gugma may bugat man. Oh yeah! Yes, at may dumaan Oh, yeah. na ati-atihan. Yes! Shout out sa mga taga-Lapisares, Northern Samar! Yan, sa Sinunog event. Yeah, Lapisares, happy Saturday you! Happy Saturday you! Shout out Edward Bisan Laurel! pa mabari Shout out to duha Michelle nga Coleado. paratangan ahay, di ka man sa nigugma iday, indik san lumalabay. Bisan pa mabari malupok anak dugan, diri ko pagbabasulan ang akong gugma may bugat man. Diri ko pagbabasulan ang akong gugma may bugat man.